Ay ako lang iklaro no nga usa sa mga basher nga ningon siya nga wala daw tay authority or kami nga mo share sa pulong sa Ginoo kay ang gitag authority is ang mga pari lang, mga pastor. Igsuon, very wrong jud ka. Biblical biya na. Diya sa Mark 16 verse 15 ingon, isangyaw ninyo sa tibuok kalibutan ang maayong pulong sa Ginoo. In all creation man, wala nag-ingon nga ang magsangyaw mga pari lang. So kitang tanan giawhag sa Ginoo nga magsangyaw. Simply as that isuon. Halimbawa, giunsa ka pagtabang sa Ginoo, luyo sa mga pagsulay sa kinabuhi, unsay gibuhat nimo, nagampo ka, nagmahal og Ginoo na inani mong kinabuhi. Ma-share na nimo sa imong kaigsuonan, sa imong silingan, sa imong kauban sa trabaho, sa imong pamilya. Ug nunid na nga mag-eskwela patag theology para makasangyaw ta ni ana. Halimbawa, kung ikaw na ibalatian unsay may gihimo nimo, nagampo ra ka, giluwas ka, gitabangan ka, na disgrasya mo, nagampo lang ka, giluwas ka. Inana, pwede na nimo ma-share. Ug nunid na nga kinahanglan pa nga miskwila ta or natay authority para makashare ta anang pulong sa Ginoo igsuon. No, ayaw iliteral. Oo, nay mga butang nga ang makahimo mga pari, mga pastor lang. Like for example, pagkasal, pagbunyag, ilahan na. Watay authority ni ana. Pero ang pagsangyaw, pagpaila sa tao nga naay Ginoo dapat magmahal ta, nga naay Dios nga dapat atong kahadlukan, mo ni ang mga sala nga atong likayan kay bawal ni sa Ginoo kung malapas ta niini makaimperno ta ana. Or unsa pa ato isulti, kabahin sa kaluwasan. Kita tanan giawhag sa Ginoo nga mubuhat ni ana aron kita makatabang sa atong isig ka tawo. Pero unsa may nahitabo sa atong panahon karon? Kung naay magsangyaw, ibash man. Kung naay magwali, katawan man. Kung naay magsangyaw, yamiran man. Kung naay magsangyaw, inunday nagpatutuo ka. Ngano man, nakaadto na bakag langit, kinsara ka nga makasulti ni ana. Di ba inana ang tao? Pero, kung kabastusan, kalawayan, chismis, tabi, mabiral pa, balag magbinuntagay, ilabi na ning libak, chismis, mahimo pang talk of the day, no? Inana ang liyok sa yawa ug magpagamit sadta, di ba? Kay ang tawo nga wala pa nagpuyo ang espiritu sa Ginoo sa iyang kinabuhi, dili man na ginahan mamati sa pulong sa Ginoo, munay tinuod. Munang bored, walay lami. Kay wala pa man nagpuyo ang espiritu sa Dios sa imong kinabuhi. Pero kung nanagani ang Ginoo sa imong kinabuhi, that's the reason nga matandog ka, masakitan ka, makadungog ka sa pulong sa Ginoo, masatisfied ka, matagbaw ka. Kay ngano man nagpangita na ang imong galamhan tungod kay naa na ang Ginoo nagpuyo sa imong kasing-kasing. Mubati na kag konsensya every time nga makahimo kag sala. Pero kung wala pay Ginoo, nako, patuyang taman sa ginhawa, nga walay konsensya, nga wala nagunahuna unsay umaabot nga pag-antos. Kay ang Ginoo ang karon lang, inana, basta wala pay Ginoo. May naigsuon, kita tanan giawhag. Bisan sa pagtambag sa atong mga kaigsuunan, ngang ilang gihimo, dili maayo, pagsangyaw na na. Sa pagsulti nimo nga kanang buhata, kung imo nang padayunon kay sala na, makaimpyerno na, pagsangyaw na na. Ug nunid na, nga mag-eskwela pa ta, para makahimo ta ni ana igsuon. Hinaot nga imong maklarog masabtan. Amen?